Pitsuri ko. Mamahaw, tadiri. Talakitok among sudan. Lami kayo among sudan. Say sinta ang sinta. Oh, tinula ko. Kay Sinta ang tinula. Apoy. Wan. Tinula. Pinula. Tinula. Pansit. Nagibin. May pansit. Tunog. Kaya po nagkaheblat. Tinula. Tinula lang ko. Tinula. Pansit. Nagibin. Makaheblat. Tinula. Tinula. Wan. Makaheblat niya po na yung may kwarta. Masok ko ka magkaon, mga heblat siya. Pero makatawa ka, di ano. Like and share, guys and girls. Oh, naibang ko din eh. Sa serve, baka babay ka sa serve. Sa sindaran serve. Ambang ko mahal kayo, nalalami sa ang kardina dali, 25 mil. I-deliver na. Manggul. 5 mil. 15 mil. 20 mil. Ano yung magkuwatanan? 35 mil. Mamahami din eh. Bawi na eh. Pagkabayan na yung 200 sa pin, among kaon, among luluburan. Mahal nga bangko. Among lubot. Pagkaligod din yung sakto. Subscribe. Ay, nako, Marimar. And price. Pila pa rin yun.